Mayong adlaw sa tanan, kamo nga nagpaminaw sa tingog nga inyong kasaligan sa mga sugilanon sa kinabuhi ug kasing-kasing. Ako si Butterfly, ang inyong kauban sa kahanginan nga mo record sa inyong mga kasakit, inyong mga panginaot ug mga istorya nga dili ninyo masulti sa uban. Diri sa atong programang Stronger Everyday with Laika. Walay hilom nga dili paminawon, walay pagbati nga sayop. Bisan unsang oras nimo madungog kini, hinaot nga makahatag kini kahupayan sa imong kinabuhi. Usa na pod kasugilanon nga makapahinumdom nato nga dili tanang gugma nga ihatag nato nga mabalik yud nato og dawat. Ang ato ang sender karon mao nga si Rico nga taga Villaba, Leyte. Usa ka lalaki nga gwapo, buutan ug walay laing tumong kundi ang protektar o motiman sa usa ka single mom nga iyang gihigugma bisan wala pa gani sila nagkita sa personal. Nagkaila sila sa social media pero pinaagi ra pod sa friend to friend. Ug tungod sa kasweet sa maong babae, pinaagi sa iyang mga good morning ug sa mga kaamaayon niya manulti ug kanang mga ginagmay nga lambing nga mo'y nakapahimo gyud ni Rico sa pagtuo o pagsalig. Na-develop si Rico dili kay tungod sa kagwapa sa maong babae, pero kay lain siya manulti, lain siya mopakita og care. Single mom ang maong babae ug walay duha si Rico nga mutabang. Dili lang sa babae, pero apil na ang iyang anak. Walay reklamo si Rico, walay gipangayo, walay kondisyon, kay para ni Rico, kung imong gigugma ang usa ka tawo, ihatag nimo ang imong best. Bisan wala na kay garantiya nga maimuha siya. Pero mao ni ang pinakasakit. Dili di ay tinuod ang tanan. Dili di ay seryoso, dili di ay siya tinuod nga nagtan-aw sa future nila. Kipalaom lang di niya si Rico ug gipatuo nga silang duha. Pero sa tinuod, lain di ay ang iyang intention. Kanang murag siya ra ang gusto na sayod. Siya ra ang gusto og attention. Pero dili siya ready nga muhatag sa tinuray nga gugma. Ug mao ni ang pinakagrabing sakit para sa usa ka lalaki nga buutan, kanang imong giatiman, giampingan, gihatag ang tanan, apan sa likod-likod giduwaan ra niya ang imong kasing-kasing. Pero bisan paana, wala gyud nagbasol si Rico sa iyang pagkabuutan. Kay maski naa siya'y kalisdanan sa kinabuhi, maski dili siya perpekto, maski daghan siya giatubang nga insecurities, gihatag niya ang tinuod nga gugma. Apan karon, nakahukom siya nga ang gugma dili ipugos, ang respeto dili paliton. Ang tinuod nga partner dili kinahanglan lamion, pero kinahanglan matinud-anon. Rico, kung nakapaminaw ka karon, salamat sa imong pagkamatinud-anon. Salamat sa imong gugma, nga walay kondisyon, o hinaot unta nga makakaplag kag babae nga mutan-aw nimo, dili tungod sa imong mga pagkulang, pero sa imong kasing-kasing nga tinud-anay. Kay ayaw kalimot, dili ka sayop nga lalaki. Sayop lang ang tawo nga imong gihatagan sa imong gugma. Ug sa tanang mga tawo nga nagpaminaw karon, hinaot unta nga makakat-on ta nga dili nato angay duwaan ang tawo nga nagseryoso sa atoa. Kay ang gugma sa buutan nga tawo dili basta-basta mapuli.